Sangalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Karong adlawa mao ang ika 17 nga kasumaran sa akong ordinasyon. So iampo nato ang tanang mga kaparian labi na akong mga batchmates. Ma unsi mi kabuok giordinahan niadtong June 22, 2004. Gabi or gahapon mao ang atong selebrasyon dinhi nya karong adlawa karong hapon maghimo sad mi gamong selebrasyon for the boys only. Adili mo mo kwan wa mi girls boys ra. Bitaw, 17 katuig na pagpangalagad, 17 sad katuig na grasya sa Ginoo nga gihatag nga rinamo bisan dili takos niining maong bukasyon. Atong ipadayon sa pag-ampo nga unta mahunong na kining pandemic tibuok kalibutan. Ato sa ngiyampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa lain-lain nga paagi aron sa pagpalambo sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Amahan, agaka o panalipdi ang imong katawhan o gihatag kanamo ang wayhunong nga pagtahod sa imong ngalan o gampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi o hari o ban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Dato na kaayo si Abram, may mga karniro siya, mga kanding, mga baka ug mga salapi ug bulawan. Si Lot nga mikuyog kang Abram, may karniro usab nga mga kanding ug mga baka ug may mga tawo nga uban kaniya sa iyang pagkampo. Ug tungod kay daghan naman kaayog kahayupan sila si Abram ug si Lot, dili na paigo ang sibsibanan alang sa ilang mga kahayupan kun magtipon sila pagpuyo. Busa, nagkaaway ang mga magbalantay sa kahayupan ni Abram ug ang mga magbalantay sa kahayupan ni Lot. Niadtong panahuna, ang mga kanaanhon ug mga pirisihanon nagpuyo pa sa maong yuta. Unya, miingon si Abram kang Lot, dili angay mag-away ang imong mga tawo
ug ang akoa kay paryente man kita. Magbulag lang kita, pagpilig yuta nga buot mong puy-an ug biya kanako. Kun adto ka sa usa ka dapit, adto ako sa lain. Busa gilukop pagtan-aw ni Lot ang palibot ug nakita niya nga ang tibuok walog sa Jordan hangtod ngadto sa Sor, daghag tubig sama sa tanaman sa Ginoo o sama sa yuta sa Ehipto. Nahitabo kini sa wala palaglaga sa Ginoo ang mga syudad sa Sodoma ug Gomora. Gipili ni Lot ang tibuok walog sa Jordan ug mipanaw siya padulong sa sidlakan. Sa ingon niining paagiha, nagbulag sila si Abram. Si Abram didto magpuyo sa Kanaan ug si Lot didto sa mga syudad sa kapatagan. Nagkampo si Lot duol sa Sodoma. Dautan kaayo ang mga tao didto ug nagpakasala sila sa Ginoo. Sa mibiya na si Lot ang Ginoo miingon kang Abram, gikan sa imong nahimutangan, lantawa pag-ayo ang tanang dapit. Ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat ang tanang yuta nga imong makita ug maimo na kini sa dayon. Padaghanon ko ang imong mga kaliwat ug walay makaihap kanila, mas sayon pa ang pag-ihap sa abog kaysa pag-ihap sa inyong mga kaliwat. Busa, pangandam ug suruya ang tibuok yuta kay ihatag ko kining tanan kanimo. Ug duol mibalhin si Abram ug didto magpuyo duol sa sagradong mga kahoy ni Namre sa Hebron ug nagbuhat siyag halaran didto alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong, nga nagauna-una sa kamaturan diha sa iyang kasing-kasing, ug wala magsultig dautan sa iyang dila. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magdagmal sa iyang isig katawo, ni magpasangil batok sa iyang silingan. Pinagi kaniya ang sadan gitamay, samtang nagpasidungog siya kanila nga mahadlukon sa Ginoo. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto sa ilihabihan sa iyang sapi, ug wala mudawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat nining mga butanga, dili gayud masamok. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo diha sa tubangan sa
Ang Ginoo manaa kaninyo, mausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig musumbalik sila ug mupaak kaninyo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay lapad ang pultahan ug sayon ang dalan paingon sa impyerno, ug kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug jutay ra ang nakakaplag niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Sa akong pagpamalandong, ang atong Ebanghelyo murag tulo ka pagtulunan ang gibutang nga murabag dili kayo sila related. Ayaw hihatag sa mga iro ang balaang butang o ngadtos mga baboy ang mga perlas. Muna'y una. Ikaduha sa to, buhata ngadto sa uban ang inyong gusto nga ilang buhaton nganha kanimo. Common kay na siya, no? Sa to na in English, ana? Do unto others what do you want others do unto you, ana. Ang ikatulo na ang daan kunos langit sigpit og lisod niya, ang daan sa impyerno lapad og sayon. Asamantaan ni mamalandong, dugok ang koslam mo. Asamanta? ato nila ning usahon o madag usahon. Ang kining pagtulunan sa Ginoo bitaw nga ayaw ihatag ngadtos mga iro ang mga balaan or ngadtos mga baboy, murag para nako usas mga implications nagdistinguish ni siya sa kanibang tao o sa animals. Karon ra bang panahona, murag naningkamuta nga ang animals mahimong tao, nga ang mga tao mao na itong ginganlag animal. Unya kamo kisa may mas pinangga ninyo, ang tao o ang mga animals? Sure? Daghan ra ba kayong mga anak makasab-an kay wa mapakaon ang iro? Wa maatiman ang iring, wa mapatuka ang manok, makasab-an ang mga anak ko, no? Ay nana, naagan ni uban mga magtiayon nagbuwag niya, ang pagbuwag na nila ang iyang gida, ang iyang iro o ang iyang iring mo'y gida. Ang bana gibuwagan o ang asawa gibuwagan niya, ang iyan ang isigig hapuhap dito, ang iyan ang iro. Mauna itabogon ang mga iro na agi tangkal niya, na agin sila'y vaccine, na agin sila'y kana mga vitamins, pero ang silingan way gihigdaan, sa padayon na balay, sa tagai o higdaanan. Mauna siya niya, yeah, nganong ingon ani man ta tungod kay nasayop na tog huna-huna apply ang kanang giingong
do unto others what do you want others do unto you. Kaya naman ko yung naistorya na, nga naman ka nga, mas pinangga man imong imong iro, gibuwagan man ni mo imong bana, niya ang iro na may imong kuyog, kanangag may iro ba nga, dagang igbalhibo. Yung siya, mas maayo manggod ang iro, padir kay dili magsupak-supak. Ang bana, bisag unsaon ni mong sulti, muragyog animal, di kasabot. Mas may pang iro kay makasabot. Ingon ni mong sit down, o sit down na yun. Nakumao ba? Mas buutan gini ng iro kay sa bana. Gusto manggunta nga, gusto ta ba nga, ang buhaton sa uban ng hinato, kanang lipayon ta. Ana, lipayon ta ba? Mo sana nga, mangita taog, kalipay. Nya kay may mga ano mga hayop ug imo na nang matrain og maayo may mga kay na mulipay ah pakpakan maginag maayo kanang iro nga mulayat ana mulayat nya imong ilabay nga tong bulag ukuron nya kwaon ana mura ihatod nga na nimo kanang iro nga imong sabuong nga basket diri nya mangumpra nga to siyati mulipay ta pakpak ta ana pero ang bana nga nagtrabaho nya muhata og sweldo padinglan pa, ay, mas mura din niya. Ay, mga anak. Ang mga anak na manghugas in taos plato, niya mabuak ang plato, kaya nabuhian, kasaban. Ano, manglaba, niya namansahan, or na bulingan sa sunrox, kaya di kay kamaopang manglaba, kasaban. Musmus ko nang naong ni mo labhanan, o di ba kamaong laba? Dako naman kang tao. Ano bang, di ta ka-appreciate ambot ka, o taas o tiging kaitag standard sa gibuhat sa tao. Nga di yun mabuhat sa iro, di mabuhat sa manok, di mabuhat sa iring. Pero lipay kaitag na ay mabuhat ang manok o ang iring, nga puparihas na buhat sa tao. Mao nang nakaapan nato niya. Unsa may resulta. Maglisod tagsod sa langit kaayong makapasod sa langit mga igsuon mauman ang atong paghigugma sa atong isig katawo. Wa may laing requirements unsay gibuhat nato sa atong isig katawo moy makapasod sa langit nya kay kita ganahan mantang mubuhat og nindot ngadto sad sa mubuhat og nindot nato away why kuan why langit. Kaya matod pa ni Kristo, kung magbuhat mo maayo, niya mabaslan sa mo maayo, awa na, tabla na. Wala na mo'y mapaabot ditong gantis langit. Niya ka ng imong iro, huwag imong nang hagkan-hagkan, mutilap man sa naan mo. Ang imong asawa, hagki, di ba, tamparuson gagawa na sa kondisyon. Ambot ka, ampari, okaw sa mandri. Suko sa tingali, oy. Pero iro, whoa. Wala, wala. Kami mga pari, usahay, porting iro na mo. Daghan kayong iro. Saan, hinlantas iro eh. Kaysa anak, tanan. Pero ang tao baya yun mo'y makapalangit? Nga naman. Nga nung makapalangit man ang tao? Kibaw mo gano? Kuha mo kibaw? Ah, grabe, hapit na lang ta mga matay din eh. Huwag ka po mo kibaw. Tungod kay ang tao ra mo'y giangkon sa Ginoo nga iyang anak. Ang tao ra mo'y iyang gipili nga iyang himuong iyang nasod. Nga giingna niya si Abraham, ang imong kaliwat, mudaghan pag-ayo, ako kang panalanginan, o lisod pang, sa to, lisod ihapon ang imong kaliwat, masayon pag mag-ihap kag abog. Siyunan ang gana? Ang Ginoo diha ra gid ni Saad anak sa kanini ang tao pasabot makapalangit kay ang gipili sa Ginoo ang iyang gihimo nga mao ang tao iyang gihimo nga iyang kaugalingon nya ang Ginoo may gapuyo sa langit di og imong higugmaon ang tao nga iyang binuhat aw siyempre pasudlon jud ka didto sa langit ana nya karon nahigugma mo sa inyong isig katawo labaw sa mga nang mga butang awa higugma awa wa ba gihimos Ginoo nga iya bang kaugalingon ba sama na mga baboy mga iro ana mabtan na dinis atong lugar
niya may daghan audi mantingali ni sa ato ra daghan tibok na mantingali ning Pilipinas or tibok Cebu baka kani bang maghimo ani mga pigiri ba nang pigiri backyard bitaw pigiri niya magbuhi kadiag mga unom ngadto sa napo kabukbaboy baho na mangkenas tanan niya ang imong silingan nga wa nagbuhi nga nadol-dool didto moy magsigig hanggap anang baho. Pero inigbaligya, ikaw rasan mo may pahimo sa halin. Pero sila mo'y tighanggap sa baho. Wa ka na maluoy. Mas pinangga pa nimo ang baboy kay imong mang makwartahan. Pero ang imong silingan nga mo'y makapaluwas sa imong kalag, wa na nimo huna-hunaa. Saman? O yun mo ana, dili. Mauna, kanang mga nagbuhi og baboy niya baho na kaayo ang ilang silingan padong mo yun ang manimaho ngadto sa impyerno. Nga naman, wadyo ka maghuna-huna. Nga naad yung imong silingan. Pollution ba yan na, no? Kanang baho ba sa, kuan ba? Hugaw. Di ba? Pollution man na. Awa mo kay ba? Mo lagi bitaw. Yan nga naman nga, makaalaw man ta nga ang pollution adto sa atong silingan. Unya, ang income aris imong bulsa. Sarang ba nang ibayad? Ang imong kunya, og magkalisod pang imong silingan, kay nadaot na sa pollution, ma-admit na ospital, di pag yun imo tabangan. Niyag muhangyo pag yun, imo pag yung interesan. Niyag ang halin na ba to sa imong baboy nga nakapadaot sa iyang baga? Wa mo kay ba? Og mao man ra ni tabo. Ang kanang mga tambal di ay nga atong gipang inom, kasagaran ana do na manay side effect ang mga produkto di ay nga atong gipang inom para nang giinom namo gabi eh, tanawa di ba wa kabangon ang kadaghanan. Kana perti mo nang mupatay. Unya ang namaligya ana, perti nang mga datua. Unya kon masakit ka tungod sa ilang produkto, manghuam kanila, interesan pagyud ka, ipaprinda pagyud ang imong itiim. Dubli gyud ayo bang atong pagdaog-daog sa atong isig katawo. Niya ang imong income diha mo imong ipakaon sa imong iro, ipakaon sa imong mga pets, ana atiman-atiman pa ng imong mga tanom diha nga kunuhay pinangga kay nimo imong tanom, nga bisan pa og naay gusto unta gyud nga ang kanaganing mukaos bunga di gini mo pakanon kay wa ka kauyon kay ikaw ra joy kaon-kaon bunga ana bantay ka diya patay yung kanas impyerno ug mao ni nakapasigpit mo na si Abraham sa unang pagbasa gipakita ni ang gugma sa iyang isig katao nag-away ang ilang mga tao tungod kay daghan na kay sila mga hayop mag-ilog na ba sa sibsibanan ingos Abraham di tak angay mag-away kana bitang ingon ana nga huna-huna nga di ta mag-away oy magbungol naman Hinoon magdumot naman Hinoon nga tanawa si Abraham nga duol kay kasing-kasing si Ginoo ang una niyang gipapili asa siya mo puyo ang iyang igagaw pasabot ang the best nga lugar ang mo unang pili mao si Lot ang iyang igagaw ang inya ang pinilian na lang kanindot ang nangahuna-huna ano kana bang unahon nimo ang kaayuhan sa imong isig katao ang imo ikaw na lay dawat sa sobra oy kita manoy maguna gyud ang ato mangyong kaayuhan bahala na mo diyang uban. Amo na pagsulti ni Abraham ani ni Lot, nakita ni Lot ang kanindot sa walog sa Jordan kay tubig pay imo nindot kaayo ang mga balili ana. Dito dayon siya nipili. Kanang tawhanon ginaba. Si Abraham asa man tuan namang walog dito. Ingon man siya kung naa ka magpuyo sa usa ka dapit ari sa kuspikas. Di dito na siya sa kabukiran. Iya disirto man. Pero ang Ginoo mihingo niya, sige, di puyo, di bisag unsa, panalanginan tika, ako'y magbuot para nimo. Nindot ano? If we care our fellow men, our brethren, God cares for us. Kung muhatag tag nindot ngadto sa atong isig katao, ang Ginoo mo'y mubukbo sa nindot para nato. Mao na'y pinakanindot diha.
nya ini kamatay pagid nato, langit pagi yang ihatag. Sige ka na be, practice-practice na to, lingi ako na na imong tupad. Ing na, unsa maroy imong gikinahanglan, kay akong ihatag. Sige, sige na. Unsa maroy imong gikinahanglan, kay ihatag na ko. Ako, pangutan ako. Sige na, pangutan ako, unsa may, ina, pader, unsa imong gikinahanglan. Ing na bang, sige na. Na, mahadlok na ba mangutan na. Nga akong gikinahanglan nga mahalin lagi niya itong slats. Sige na, manindog na ta. Mga igsoon, magampo kita sa Dios uban sa pagtuo o pagsalig na gihuptan sa atong amahan nga si Abraham. Busa, masaligon kitang muingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa simbahan nga sa kanunay mo paambit sa kaayo sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang kanila nga nag-alagad kanato diha sa katungdanan publiko nga magmatinud-anon sila sa ilang mga buhat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa magsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya sa atong mapalawran ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamomot Obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay nga makaambit na sila sa walay katapusang bangkete sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag ug financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Ginoong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo nga gitubuy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, dawata ang among halad kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa hunahuna og sa kasing-kasing, og maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katauhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos, magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylong. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, ngayon nga muatubang og mualagad kanimo. Himo ang kami ng mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug katusang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga ania nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan,
Uban kanila, amo ikaw nga daigon o amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Heso Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo apan ipamulong lamang o pamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. I will bless you, His praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of Him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever, and sing His praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes from those who fear His name, to save them and deliver them from harm. Though lions roar with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise Him with our song. As He sung His name together forever, I sought the Lord, He heard me, and delivered me from my fear. Let us magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas og dugo sa imong anak aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan og dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan nga among gisaulog niining Eukaristiya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluloyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit o kamatayon, baguha ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita o tambal alang niining pandemya o sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila na nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakus ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen.
Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton. Iyampo o kami. San Jose. Iyampo o kami. San Rafael Arcangel. Iyampo o kami. San Roque. Iyampo o kami. San Lorenzo Ruiz. Iyampo o kami. San Pedro Calungsod. Iyampo o kami. San Vicente Ferrer. Iyampo o kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyosnon nga panalipod. Nya mahitabo ra ni kung magsigi gitagbuhat og maayo ngadto sa atong isig katao, dili ngadto lang sa mga animals og mga tanom og uban pa. So, update sa atong nahalin nga mga slots, sa atong hope and opportunity slots, ang nahalin ning abot na og 4,200 slots, 800 na lang ang nahibilin. Pakpak gihapon, salamat. Sa ato sang St. Vincent Healing Strength, ang nahalin 1,333, ang nahibilin 2,667 na lang. Pakpak gihapon. Kani mahurot man gini da. Di lang tingali madali pero sag di lang pina Abraham ba. Basta lang mudaghan ra man gini mdugay. Ang ato sad nga kuan kanini ang dinhing altar nga sugdanan ana ang platform mo extend diha jutay mo atrasad mo diha jutay aron masiradaan ani dinhi. Karon tingaling si manaha basing masiradaan or labing dugay sunod simana. So please bear with us. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessing, 500 years of graces we are gifted to give. Pasar ya. Sige lang. Sana lang.